Naay gera nga atong atubangon, naay away nga angay natong daugon. Pinadayag chapter 6 verse 4, sa ingon dia, adunay laing kabayo, pula nga gakalayo miguwa, og ang naglingkod niini gitugutan sa pagkuha sa pakigdait gikan sa yuta, og ang mga tao magpinatsyanay ang usat-usa og gihatagan siya og usa ka dakong espada. Kining rider maoy mopasiugda sa giyera sa kalibutan. No dili madugay may tabo na ang dakong kasamok dinhi sa tibuok kalibutan kay ania na kita sa panahon sa giyera. Naay gera nga atong atubangon, naay away nga angay natong daugon. Ang gera naa na, ug ang kadaugan para sa mga andam musukol giandam na. So Matthew chapter 12 verse 30, siya mismo nagaingon, gera kini walay neutral ground. Kung wala ka sa kuwang side, kontra ka. Kung wala kay ikatabang, nagapabug-at karang. Grabe. Dili ka dapat mabiktima kay nakigbisog na si Jesus para sa imong kadaugan. Gitawag naman ang mga natulog. Kaya naman, panahon na ni sa pagmata, panahon na sa gira. No? Kaya kasulod na ta sa panahon sa gira. Dili pwede nga wa kay buhaton. Kung tinuod ka magtotoo kay ni Kristo, kinanglan na kay buhaton. Kinanglan na ka magtarong. Hindi naman tapat magtarong. Kaman magtarong. Kalong panahon na, magatik-atik pa ka, ikaw unang mawa. Panahon na nimo ni nga makamata ka o mobalik na no sama sa prodigal son. Ang question, andam ba ka na ma-equip para sa gera sa katapusan? Pero dili ni siya nga gera nga physical. No kaya ang atong armas dili pod physical, dili fleshly. Ang atong armas spiritual. Sa ingon dili ta makipag-away sumala sa kalibutanong tinguha. Ang atong mga armas daw dili lawas nun, kundi makusgan pinaagi sa Dios. Kaya wala may makalain makabungkag sa kultura sa kalibutan kundi ka mo gamit ang spiritual. Ang atong weapons, energize ni siya, spirituhanon, na armas, gipabaskog sa balaang gahom. Aron, epektibong mapukan, maguba, o mabihag kining upat ka mga gingharian sa kinabuhi sa tao. Mao na ang atong goal aning gira is para manghimot ang madaugon sa atong kinabuhi, atong pamilya, ato ang mga tao nakapalibot sa tuwa, atong komunidad, atong syudad, hantod sa atong kalibutan. Ang iya sa Ginoo garantisado madaugon.